Huyo, Madriaga, sinungaling ka. Kini ang gitawag ni Senador Amy Marcos sa nagpailang bagman ni Vice President Sara Duterte nga si Ramil Madriaga human sa gipresenta ni ining aligasyon kagahapon sa House Committee on Justice Impeachment Hearing. Doon na matudpay gahulat nga kwarto sa impyerno kang Madriaga tungod sa tanang makasuka nga pagpanghimakak niyang gipangbuhian. Dili matudpatugtan ni Amy Marcos nga gamito ni Madriaga og mga kaubanan ni ini nga masayang ang oras ug higayon nga maguba og bisan o ang bisan unsang buhatan kun opisina. Sila matud pa sa igsuon ni ining si President Bongbong Marcos Jr. kun PBBM ang dunay katungod nga magsulti sa tinuod, sanglit sila ang mas nakahibalo. Nanawagan sab siya kang PBBM nga ihimakak ang maong aligasyon ug dili pasagdan ang giingong bakakon nga si Madriaga. Atong paminawon mga kasama ang dugang pagpasabot ni Amy o Senador Amy Marcos. Bongbong, Pangulong Marcos, alam mo ang katotohanan. Andun ka. Magkasama tayo. Kung hindi mo ito ipinag-uutos, walang dahilan para hindi mo itama ang kasinungalingan na ito. Huwag mong konsintihin ang mga politikong ginagamit ang sinungaling na si Madriaga. Tingog og panawagan ni Senadora Amy Marcos.